O palakpakan nato ang atong Ginoo, mga igsoon, tungod sa iyang kahayag, no? Nahimo pud ang instrumento aron mudan-ag diha sa atuang community, sa atong family o kung asa man ta, no? Nahimutang. Sa atong pagsimba karon, usa ka dakong pasalamat kay gipahinumduman ta niya nga siya ang tuburan sa kahayag ug ato pud kini ipaambit ngadto sa uban. Kay ang suga nga dili mo dan-ag, walay bili og walay kapuslanan. So mga igsoon sa atong pamalandong karon, pamalandungan nato kining pangutana, usa ka pangutana, what are the expression of being a light? No, unsa man kining expression aron makita nato nga ang atong mga ipangbuhat usa ka kahayag na nagreflect, no, sa tinuod nga kahayag nga mao ang Ginoo. So let us always remember the word light, no? The word light, and the word light, there are 5 letters. So sa matag letter niini atong na mga word nga nag-reflect niini. Unang-una, ang letter L stands for listening. Ang pagpaminaw, bisan wala kay gi-share nga talent or skills diha sa imuhang community, but when you listen, no, it's already an expression of being a light. No? So, bisan wala kay gibuhat, you are just there, listening, it's already an expression of being a light. No? So, kung kabalo ta maminaw, hilabi na sa Espiritu sa Ginoo, no? We are already expressing being a light to others. No? So, kung kabalo ta maminaw sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, no? Mao na isa sa mga way nga atong gipahayag, no, ang kahayag sa Ginoo. So when we stop listening to others, no, we also stop illuminating others. Di ba? Makita nato karon kung dili na ta maminaw, no, labi na sa panahon sa technology. We are always focused on our cell phones, on our gadgets, and sometimes we lack to hear others. No? Ang atuan na lang kalibutan nga ato ang gipaminaw o kulang ang atong pagpaminaw diha sa uban. Ikaduha, letter I stands for intimacy. No? Unsa man ni siyang intimacy? Intimacy is the state of being close, no? Being close, di ba? Kung makakita tag ka ng friends, no? They are very close to each other, no? Makaingon ta sa ilaha nga, they are intimate to each other. So very close, no? So this is one of the expression of being a light is to become intimate. And most of all, most especially, to be intimate with God, no? To be intimate with God, to be close to God, no? We cannot be a light of God if we are not intimate to Him. Dili ta mahimong kahayag kung dili ta close sa Ginoo, no? Dili ta close sa Ginoo, mao nga i-develop nato ang ato ang skills of being with the Lord, no? Bisan asa tumadto, be with the Lord always, no? You can pray, dili lang kay sa pagampo nato sa pagpangayo na Lord, tagay ko bagong cellphone, bagong sakyanan, no? Balay, not only that, but you can also share your achievements, your success, no? Ang imong mga experience, no? I-share nimo sa Ginoo, di ba? Pag intimate ang duha ka kaibigan or
managhigala, they can share everything. Ug wala sila tago diha sa ilang kaugalingon, no? Bisan pa katong mga best friend nimo nga karon best enemy na, no? Kung nagkauli mo, no? You can share it to the Lord nga, Lord, today I met my best enemy niya karon best friend na me, no? So mga intimate experience, no? We can share everything to the Lord because it's the way we can be closer to Him. Sa first reading, nakita nato diri ang expression of being intimate with the Lord by sharing, no? Pinaagi sa pagpakaon sa mga gigutom, no? Ingon si Propeta Isaías, ingon siya nga, hatagan ninyo pagkaon ng mga gigutom o papuyon ninyo sa inyong balay ang mga kabos nga walay puloy-anan o bistihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuunan, no? So, this is an expression of being intimate with the Lord when we help the others, no? Kung gitabangan nato ang atong mga igsuon nga nagkinahanglan, no? That is an expression of intimacy with the Lord, no? Kung naampoy magagipang tabangan nga dili na kinahanglan og social media aron makita sa uban, no? Bisan pa og personal help, no? Nagpakita kana siya nga usa ka na kabuhat sa Ginoo, usa ka expression of spirit of light, no? Of the Lord. Mao nga dili lang kay ang pagtabang sa uban kundi naapod tay very close na dapat natong tabangan, especially the member of our family. Many are hungry, no? In our family. Dili lang hunger for food, but hunger for attention, no? Attention, presence, or our precious time. Way back 2011, na ako'y chance nga makatudlo sa isa ka eskwelahan, unya na ako'y estudyante nga gahig kay siya ulo, no? Permiti siya gasaba sa likod, unya mangita siya way nga ma-disturb ang teacher, and then usahay mingon siya nga mangi sa ko sir, pero di ay paggawas niya to sa lain nga section nang disturbo, no? Gahig siya ulo, no? Bisag unsaon nimo kuan istorya, no? Di ko siya maminaw. Pero niabot ang punto nga ako siyang giduol, gitagaan ako siya time, bisan busy kay ko, dagang mga kanang lesson plan ginabuhat, but I really give time for him to talk, no? So niabot ang punto nga ni-share pod siya. Ningon siya nga, sir, kabalo ka sir, though I have everything, no? Bisag unsang akong pangayoon sa akong parents, cellphone or sapatos, sinina, they can provide. But they are so busy, no? Wala sila time for me. No? Busy kayo sila sa ilahang business. So they would just give me money, no? Na allowance, no? Sige siya panglibre sa mga barkada. Pero ingon siya nga, one thing that I really seek for a parent is the attention and their time. Ingon siya nga, siguro sir, mao nga ingani ko din sa eskwelahan because I always seek attention, no? Dili lang kay sa akong parents, kundi ang attention nga gikuha nako sa teacher or sa mga classmate, it's an unconscious longing for the attention of the parents, no? So mao nga nasabtan ako siya nganong ingana day siya, no? So this is a reminder for us, labi na katong mga bag-ong nagtubo, no? Mga bata, we have really to give time for them, no? Bisan og unsa tayo ka busy, we really give time para ma-develop nato ang atoang intimacy, no?
Not only the intimacy with the Lord, but also intimacy with those people whom we love. Ikatulo nga letter is letter G, no? Stands for gratitude or being grateful, no? Unsa man ning being grateful? Kining mapasalamaton. Pasalamatan nato ang tanan nga atong nadawat, no, diha sa atong kinabuhi. Dili ta maging tihik, no? Sa pagpasalamat sa Ginoo kay wala tay mahimo kung wala ang grasya sa Ginoo diha sa ato ang kinabuhi. Pasalamatan nato ang mga bisan mga gamay nga mga nadawat nato, no? Pasalamatan nato ang mga tawo nga nagtabang sa ato. Pasalamatan nato ang mga tawo nga naghatag ka nato og kanang gaan, no? Gaan ang atong pagbati bisan sa iyang presensya. When we see him or her, no? Murag mugaan ay mong kasing-kasing, no? Bisan sa iyang dagway, no? We would thank them. Their presence would really it's a light, no? It's a little light that give us an inspiration, no? To live meaningfully. Dili ta mahimong hakog sa atong pagpasalamat kay wala ta, no? Wala ta dinis kalibutan kung wala ta gihatagan sa Ginoo sa mga butang nga ato ang gikinahanglan. Next letter is letter H, no? Stands for honesty. Honesty, being honest. Usually, atubang kog mga bata, no? 7 years old. Usahay, makaistorya na ko sila. Usahay, mingon sila nga, Father, sorry kay kabalo na may maging dishonest, no? Makabalo na may mamakak, no? 7 years old, namakak na, no? So, unsa man ni siya pasabot? Oh, this little child reflects where this child comes, no? So, asa man gikan ang bata sa family, no? So, it's a reminder for us na maging honest ta sa ato ang kinabuhi, no? Maging totoo ta sa atong kinabuhi, no? Iwasan nato na maglimod, no? Mamakak, labi na karon sa new generation, sa social media, daghan kayo mga dishonest diha, no? Daghan kayo mga scammers. A month ago or other month, every day I always receive 5 to 10 messages from unknown numbers, no? Siguro mga scammers to sila, no? Mawa na ko gikuan, gi-block na ko para dili kasulod sa ako ang number. So muna karon bisan pa ang uban dili dishonest, no? We have to live our faith honestly because that is the way of our Lord Jesus Christ, no? So iyang gipuy-an ang kinabuhi nga matinud-anon. Ang katapusan, letter T, stands for trust, no? So, trust the Lord. Whatever circumstances that we have in our life, we have to trust them. No, wala tay laing kasaligan kundi ang Ginoo. Sa ikaduhang pagbasa, niingon dinhi nga busa ang inyong pagtuo, wala magbarog diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Dios, no? Ang atong pagtuo dili nagaangkla, no, sa gahom sa tao, kundili moangkla gyud ta didto sa gahom sa Ginoo. We have to trust the Lord, no? Kay labi na karon ni uso ang mga depression, no, mga stress ana. So kinahanglan ta mosalig sa Ginoo aron maglig-on ang atong pagtuo. Moabot man kini sa atong kinabuhi, no? We will already know how to confront all of this depression or stress, mga problema nga naa sa atong kinabuhi. Kung musalig ta sa Ginoo, no? Magaan-gaanan ang ato ang mga pagbati. So mga igsoon, kining pagpaminaw, pagiging intimate, no? Pagiging grateful, honest, no? And trustful to God, this is already an expression of being alive, no? Mao kini ang kahayag bisan pag
dili na wala na kay ikahatag nga skills nimo, but when you listen, you become intimate with the Lord, you trust the Lord, you give thanks to the Lord, no? Kana makaingon na ta nga dili walay bili ang atong kinabuhi, no? Kun dili naay meaning, because we know how to listen, we know how to give thanks to the Lord, we know how to trust, become honest, no? Ug kana sila. Hinaut ta mga igsoon, ang Santos nga Misa makahatag og inspiration nato, no? Aron ipadayon nato ang paghayag, no? Sa kahayag nga gihatag sa Ginoo kanato. Amen.